Mga bay, mga snack na punta. Gatay gulay oh. Adobo nga gulay. Tapos ginamos. Kay ting snack na ron. Aha. Unsa pa gipaabot mga bay? Kumbati na pod. Ginamos mga bay. Di ara mga bay. Ginamos na dagko. Ato ning ito mga bay. Para wa sayo ng pa. Atong kering guard kering gani tagas-tagas na. Itararam na sunod semana. Terus gimana peta-peta mga bay? Ako yung bilis akong alaga mga bike ni.